Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya manaa kaninyo gang kalinaw gikan sa atong Dios nga amahan og sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios. Ani ano sab kita ning atong tulumanon nga magahatag kanato og mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Og ato nga pagahisgutan ni ini nga programa ang mga butang nga magahatag kanato og pagsabot o pagtudlo sa ato kung unsa nga natong buhaton sibo sa kagustuhan sa Ginoo. Ug mao nga importante kaayo nga atong mahibaw-an kining gisulat dinhi sa iyang Biblia nga mao ang iyang pulong. Ang pulong sa Dios. Maayong hapon sa tanan ug magpanghinaut ako nga nakamo diha sa maayo nga plastar o pagkabutang karon sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon. Aron ato nga masabtan usab kining usa ka importante nga tema nga ato nga pagatan-awon karon ug usa ka tema nga talagsa ra natong madunggan sa mga wali o sa mga pagtudlo diha sa atong mga kasimbahanan. Kay tungod kini dili kaayo ginatan-aw nga importante. Apan ato kining pagatagaan karon og pagtagad tungod kay ang tanan nga naa sa iya nga pulong importante gayod. O ngano nga importante kini kay maghatag kini natong pagtulunan sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo, pagsunod kaniya og labaw na sa pagkahibalo sa unsa gayod ang iya nga gihimo alang kanato. O kini mao ang bahin sa duha ka mga kahoy nga gitanom sa Dios didto sa Eden. Ang duha ka mga kahoy sa Eden. Usahay makapangutana ta ngano man nga gihatag pa to sa Ginoo, ngano man nga aduna pay kahoy nga iyang gitanom didto. Kung wala pa unta magtanom ang Dios og mao nga kahoy diha sa kahibalos sa dautan og sa maayo, wala na unta ang tao makasala. Wala na unta kitay problema pa karon. Wala untay impyerno nga pagaadtuan. Wala untay kasamok og daghang mga kagubot sa kalibutan. Apan ngano man nga gihimo kato sa Ginoo? Ato ba nga ma-blame ang ato nga Ginoo? Ato ba siya nga pangutan-on ngano nga iya katong gihimo? Dili kana nato mahimo. Siya mong atong Dios, siya kahibalo sa tanan, siyang may kahibalo sa unsang ato nga paaboton o kini iyang gihimo tungod sa usa ka maayo nga tuyo o tungod ni anaa kita karon sa grasya. O mao nga ato nga ma-appreciate ang grasya, atong ma-appreciate ang panalangin sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo tungod ni ining duha ka kahoy. Ang kahoy sa kinabuhi ug ang kahoy sa kahibalo sa maayo o sa dautan. O karon nga hapon ato kini pagahisgutan tungod kay importante kini nga ato nga pagatan-awon
dili siguro kaayo nato kini madunggan sa mga wali o sa uban pa nga mga paghatag sa mensahe sa pulong sa Dios. Apan importante kini tungod kay magadala kini kanato sa paglantaw kung asa bagyod ni ini nga kahoy ang atong pag-aabdan o kung kinsa man ang nagahatag kanato ni ini nga kahoy nga ato unya nga pag-aambitan hangtod sa kangturan. Og mao kini ang ato nga pagatan-awon karon nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og manghinaot ako nga nakamo diha sa maayo nga panglawas. Ako sa magapasalamat una, wala na nato mapasalamati no. Usahay makalimtan na nato ang ato nga mga opisyalis sa DXMU, Central Mindanao University, uban pa nga na-involved ni ining atong tulumanon. Magapasalamat kita sa Dios tungod kay ang Ginoo nagahatag kanila kasing-kasing nga nagatugot kanato sa paghimo ni ining atong pagsibya. Talagsaon ra kini. Usa ka radyo diha sa usa ka universidad, usa ka radyo nga nagasibya sa mga butang sa kalibutan apan ani naggahin sila og pipila ka mga luna para sa espirituhanon nga butang. Usa ka maayo kaayo nga pabor ka nato, nagampo kita nga unta ang Dios magapanalangin kanila, mag-aabri sa ilang mga mata ug sa mga ilang kasing-kasing nga sila usab gikan sa pinakataas nga ranggo diha sa mga opisyal sa Central Mindanao University ngadto sa pinakaubos o ubos nga magbubuhat laborer o unsa kanaunta nga grasya nga gihatag sa Ginoo diha kanila nga magatugot kanato sa pagsibya, mausab ang grasya nga mobalik diha kanila aron sila makatuon makabalo sa pulong sa Dios nga mao gayud ang makaabri sa ilang mga mata o sa ilang kasing-kasing sa pag-ilakang Ginoong Hesukristo o unya sila makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan o didto sa langit ana ang pagdawat ang pagkaon sa kahoy, sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Nga mao'y atong pag-aambitan hangtod sa kangturan. Mao ka ng atong pagatan-awon karon, atong i-trace ka na. Sugod sa sinugdanan hangtod sa katapusan. O ako nga pagbasahon din hiuna kining kabahin sa gisulti o gisulat din sa Genesis nga gi-record ni Moses dinhi sa Genesis chapter 2 verse 9 ingon ang pulong sa Dios o gikan sa yuta mihimo ang Ginoo nga Dios sa pagpatubo sa matag kahoy nga makapahimuot sa pananaw ug maayo aron kaunon. So daghan tanan nga klase sa kahoy nga makapahimuot sa pananaw ug maayo aron kaunon gitanom kana sa Ginoo, gihimo kana sa Ginoo. Ang kahoy sa kinabuhi usab diha sa tunga sa tanaman ug nagatanom siya og kahoy sa kinabuhi. Timanin ninyo kahoy sa kinabuhi, the tree of life. Og ang kahoy sa kahibalo og maayo og dautan. Og aduna usab ang usa ka kahoy nga mao ang kahibalo sa maayo og dautan. Ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Usa ka kahoy nga gitanom usab gihimo sa Ginoo. Og mao kanang ato nga pangutana karon, ngano man nga niya kining duha? Og unsa may katuyuan sa Dios? Og ato kanang pagatan-awon tungod kay kung ato kini nga masabtan, the more nga ato nga paghigugmaon ng atong Ginoong Hesukristo, atong masabtan unsa gayud kadako sa iyang plano kanimo ug kanako kita nga makristuhanon ug kanimo usab higala nga naminaw karon og nakadungog ni ining pagsibya, ikaw unta makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa mong pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga mao lang ang makahatag kanimo sa kaluwasan. Og mapadayon kita sa pagbasa dinhi sa verse 15 to 17 mingon ang pulong sa Dios. Og ang Ginoo nga Dios mikuha sa lalaki ug mibutang kaniya ngadto sa tanaman sa Eden aron sa pag-atiman niini ug aron sa pagbantay niini. Og ang Ginoo nga Dios misugo sa lalaki nga nagaingon, sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. So bisan unsa pwede niya kaunon, walay problema. Apan sa kahoy, sa kahibalo, sa maayo ug dautan, ikaw dili mo kaon niini kaysa adlaw nga ikaw magakaon niini ikaw sa siguro mamatay. Ikaw sa siguro mamatay. Wala idili sa Dios ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Apan gidili niya ang bunga sa kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug dautan. Sa panahon nga imo kining kaunon, sa sigurado gayod, ug matud pa dinhi sa pulong sa Ginoo, ikaw sa siguro mamatay.
Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, o Dios nga labing gamhanan, ania kami karon nagapaduol kanimo, nagapangayig pasaylo sa among mga kasalanan o nagahangyo sa imo nga paglimpyo sa among nga nahuna o kasing-kasing, nga aron mahimo kaming angayan mudawat sa mga pagtulunan nga imo nga giandam kanamo karon. Nagaampo kami, Amahan, nga ikaw mismo ang makipag-istorya kanamo pinaagi sa imong balang espiritu, nga mag-aabri sa among kasing-kasing ug unahuna aron makasabot kami sa imong nga pulong ug amo kining magamit ug amo nga ma-apply sa among kinabuhi, among pagahimuon ug kami usab makabaton sa panalangin gikan kanimo pinaagi sa paggamit paghimo ni ining imong gisugo kanamo sa imong nga pulong. Nagaampo kami nga klaro nga among masabtan karon ang imong katuyuan ngano nga ikaw nagahimo og kahoy sa kinabuhi og kahoy usab sa pagkahibalo sa dautan og maayo. Nagaampo kami Ginoo nga ikaw maghatag kanamo o pagtulun-an gikan niini kay sa panahon nga kami makahibalo niini, unta Dios ikaw mag-aabri sa amo sa mga kasing-kasing sa dugang nga pagpangalaga diha kanimo, paghigugma o paghatag sa among kaugalingon diha sa imong grasya nga magapadayon sa paghimaya sa imong ngalan, o kami usab Ginoo matagaan og dugang kalipay sa amo nga paaboton nga usa ka kinabuhi nga walay katapusan diha sa imong gingharian. Kami nagapasalamat sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao gayud ang nagaluwas kanamo, nagabayad sa silot sa among mga kasalanan. Ug nagaampo kami nga ikaw magpataliwala kanamo karon, ikaw magapanalangin kanamo pinaagi sa pagkahibalo o pagkakat-on ni ining mga butang nga amo nga pagadawaton karon sibo sa imo nga pulong. Amo giampo kini uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ug ang Dios magapanalangin kaninyo diha, nang hinaut ako nga kamo tanan karon naa sa maayo nga panglawas o nini nga panahon nga daghan kitag mga kagubot kasamok o bag-upang nahuman ang eleksyon sa Amerika, daghan na usab ang mga pagbag-o sa ato nga mga palibot, ang ekonomiya, ang tanan nga mga polisiya, tanan nga mga butang sa ato nga kalibutan aduna na usay kausaban o siguro maka-expect kita, I don't know kung unsa gayud ka dautan, unsa ka grabe ang ato nga pag-atubangon, mag-agad kini sa unsay kabubuton sa Dios. Apan kita nga mga Kristohanon adunay pagsalig nga ang Ginoo gayud ang naga-control sa tanan. Dili mo allow ang Ginoo sa mga butang nga dili niya kabubuton. Apan kita karon nga anaa sa panahon diin anang pag-aktaki sa kaaway, anang paghimo sa mga pagpasumangil o sa mga pagpanaway o sa mga butang nga nagpamakak, panghimakak labi na sa pulong sa Ginoo, ato nga pagatan-aon klaro unsa bagayod ang naa sa iya nga pulong, og ato nga masabtan unta nga kini importante kayod nga ato nga madawat aron kita makabaton nga sa usa ka limpyo, usa kahapsay nga kinabuhi nga magahimaya sa ato nga Ginoo. O hangyo ako kaninyo nga inyong pagatagaan o bisag gamay na lang nga pagtagad kining ato nga programa karon, natutukin ninyo, sabtan ninyo kung ano na kamoy mga Biblia diha, andaman ninyo kay doon na kita yung mga verses nga pagabasahon aron ato gayon nga masabtan kining plano sa Ginoo ngano nga iya nga gitanom kining kahoy sa kinabuhi o kahoy sa pagkahibalo sa maayo og dautan. Ug ato kining pagatan-aon tungod kay mao kini ang giya sa Ginoo, giya kining gi-record dinhi para ato nga masabtan. Ug sa dili pa kita magpadayon, ato una nga paminawon kining usa ka lawiton, usa ka title gititulan kini og Come Thou Fount, Come Thou Fount. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy praise. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount I'm fixed upon it, mount of thy redeeming
to thee. Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it for thy courts above. Ang pulong sa Dios og ato nga pag sugdan una kining atong paghisgot ni ini bahin sa pagkatinuod ni ining duha ka kahoy. Gibasa nato kaganina mingon dinhi o gikan sa yuta mihimo ang Ginoo nga Dios sa pagpatubo sa matag kahoy nga makapahimuot sa pananaw og maayo aron kaunon ang kahoy sa kinabuhi usab diha sa tunga sa tanaman og ang kahoy sa kahibalo sa maayo og daotan. Ang kahoy sa kinabuhi og ang kahoy sa kahibalo sa maayo og daotan. Now, daghan ang mga grupo karon sa mga Kristohanon nga wala na magatuo niini. Abi nila og usa lang kini ka pamaagi para adunay mga istorya o mga sugilanon nga masulat diha sa Biblia. Kini mga grupo sa mga Kristohanon wala na motuo sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang ilang nga pag-ila sa Biblia usa lang kini ka kinupya gikan sa mga sinulat sa tao sa nagkanilain nga lugar. Kinupya gikan sa mga Sumerian sa Near East nga mga literatures, mga sinulat kaniadto sa panahon pa gani sa karaan nga higayon og mao kini ang gikopya kunuhay sa mga Hudiyo aron mahimong kabahin sa ilang nga Biblia. Sa ato pang ilang nga pag-ila ni ini nga mga istorya, mga hinimuhimo lang, mga imahinasyon, mga sulat nga dili gayod tinuod, kinupya o hinimuhimo lang sa tao aron adunay mahisulat dinhi sa pulong niya. Mao ba kini? Now, kung mao ka na ang kamatuoran, wala gid ay kitay Dios nga ato nga pagasimbahon o pagasundon o wala kitay lain nga paglaom kundili ang kalayo dito sa impyerno, ang silot nga giandam sa Dios. Dili man kana nato mawala bisan pag dili ta motuo sa Biblia o dili ta motuo sa pulong sa Ginoo, anaa gyud nang pag-aadtuan nato nga silot. Busa gani ang tao mahadlok mamatay. Ang tao anaay kahadlok kay sa kamatayon ngano man nakahibalo siya nga ang tao sa iyang kamatayon pagasilutan, pagtagaan sa paghukom og tungod ni ana nga hukom siya silutan og kahibalo gyud kita asa padulong. Ana ka na sa atong kasing-kasing. Ana ka na sa atong una-una dili na kinahanglan gani isulat ka na tungod kay anaa sa matag tawo kana nga kahadlok ni ana nga lugar nga maoy silot sa tanang mga kasasala. Bisan unsa nga relihiyon, bisan mga tao nga didto nagatubo sa lasang o sa disyerto o asa sila nakahibalo nga adunay lugar. Mao kana usa pinakakomon nga ato nga masabtan sa tanang klase sa relihiyon. Bisan pa ang mga pagano adunay pagkahibalo nga naay silot nga pag-abtan. Usa ka interesting nga pag-describe nila ni ining lugar nga impyerno sama sa usa ka pagano nga relihiyon didto sa Japan. Ingon sila nga usa kini ka lugar diin aduna didto magahago kuno ta magapile og mga dagko kayo nga mga bricks murag dagko pa sa lublak. Unya atong ipatong-patong hangtod nga mahimo kuno usa ka sama sa pyramid. Unya maabot kuno ang higante pagasipaon kini unya mabungkag na pud kini unya ato na pud kuno i-arrange. Mao na ang silot ang kakapoy nga walay undang tungod anang higante nga musipa niya ng pyramid. Mao kanang huna-huna nila pero naa gihapon ang kinaiya sa silot, ana ang kinaiya sa kakapoy, ana ang pag-antos nga walay katapusan. Ug mao kana ang impyerno nga naa sa kasing-kasing sa mga katawan. Dili klaro, dili nato masabtan ang ilang mga eksplanasyon tungod kay dili kana nakasibo sa pulong sa Dios. Apan mao kana ang maabtan bisan pag dili kita motuo sa pulong sa Dios o labi na ni ining gisulat nga bahin sa kahoy sa kinabuhi og kahoy sa kahibalo sa maayo og daotan. Now karon ang nagaingon ang mga laglain nga mga moderno nga mga kasimbahanan nga kini usa lang ka magical nga usa ka pareho sa salida sa mga sine
sama sa Disney o uban pa nga mga klase sa mga salida diha nga nagaingon kung mukaon ka ani na akay murag potion nga mutaas ang imong kinabuhi, maabtik ka, malig-on ka, sama na ka ni Superman o kinsa pang klase diha nga mga tao nga maoy way kamatayon mo hangtod sa kangturan kung ikaw makakaon niini. Usa kini ka legend murag ingon nila, ang pagtuo nila niini usa lang ka pang hunahuna, legend. Usa ka magical nga representation. O kumukaon ka sa kahibalo, sa maayog dautan, kana na pod maka-poison nimo, maluya ka, di ka ganan mo trabaho, og naa diha ang kakapoy, og naa diha ang mga butang nga makahatag kanimo kasakitan, og mao kana ang resulta. Dili ka na tinuod tungod kay ang Biblia wala magahisgot ni ana. Apan naadto na usab mga klase sa mga grupo, siguro dili mga Kristohanon. Ang uban mga nag-claim gyapon nga Kristohanon apan kasagaran sa ila kining gitawag nato mga atheist, kanang mga wala magatuo sa Dios. Umaingon sila usa lang kini ka myth. Unsa kanang myth? Kung moingon ta og it is mythical, usa ni ka klase sa panghuna-una o sa pagsulat ni ini nga mga sugilanon nga iya ra nga ginamagama. Paparihaan ng atong myth diha sa Pilipinas nga ang tao gikan sa liki sa kawayan. Mao kana mga istorya. O kana nga mga istorya, mga pakapin lang kunuhay sa panghuna-una sa tao, dili gayud tinuod. Walay nakahibalo nga mao bagyod kini ang kamatuoran. Busa, wala sila pagtuo nga naa kini. Ug tungod niini, wala sila pag-ila sa Dios, wala sila pag-ila sa kang Ginoong Hesukristo, wala sila pag-ila sa Ginoo, wala sila pag-ila nga adunay langit nga pagadtuan sa tao. Apan kita nga mga Kristohanon, dapat natong mahibaw-an nga dili kini magical, dili kini myth, dili kini usa ka panghuna-huna lamang, kundi dili usa kini ka moral, historical nga gihimo sa Ginoo. Kung mo'y historical, gihimo kini ana sa kasaysayan, gisulat sa Dios diha sa libro sa Genesis, o ato nga masabtan nga kini nahitabo gayud. Giklaro dinhi, gihimo ang Ginoo nga Dios sa pagpatubo. Wala kini gi-describe dinhi nga basta lang may gawas o naa diha ang kahoy, ang Dios mismo ang mihimo og maoy nagpatubo niini. Sa ato pang Ginoo mo nag-atima niini, siya nagatanom niini, siya nagahimo niini gikan sa wala, ang Dios mismo. Og dili nato ma-question ang Ginoo nganong iya kining gihimo. Dili nato siya ma-question nganong iyang gitanom diha. Ada siya ay katuyuan, o kung aduna siya ay katuyuan, kanang maayo o ngana sa iyang kahimayaan. Busa dili nato mahimong atong pagtagaan o pagduda ang gihimo sa Ginoo. Dili nato siya mapasanginlan nga siyang nakaingon ngano nga naa kitay ka sakitan karon, adaay impyerno nga pagadtuan, anaay mga kapakyasan, kasalanan, daghang mga kasakitan, daghang mga katalagman sa tibuok kalibutan, kay tungod niini nga kahoy nga gitanom sa Dios, dili kana mo iyang katuyuan. O kung aduna man kitay ma-blame ni ana, walay lain ng tao, kita. Si Adam, ngano man ang Dios nagapahimangno na kaniya, nagapasidaan na kaniya, nagatudlo na kaniya, nagapahibalo kaniya, dili kini nimo kaunon kay sa panahon nga imo kining kaunon ang bunga ni ining kahoy sa kahibalo sa maayog dautan, ikaw sa siguro mamatay. Gisultian na siya niini. Apan tungod kay wala siya mopatuo, mao ka ng problema kanato karon. Ikaw ako higala, ikaw ako mga Kristohanon, dili mo patuo. Og tungod sa dili pagpatuo ana ang paghimo nato sa mga butang nga dili iyang kabubuton sa Dios. Og mausab ka nang nakita sa Ginoo diha kang Adam, gikinahanglan siya pagasuwayan, gikinahanglan siya nga paga-i-test, kinahanglan siya usa ka probation, nga kinahanglan nga iya kay Gyud nga matugkad sa iyang kasing-kasing nga siya mutuman ug musunod sa Dios, og dili lang magasunod-sunod sama sa usa ka robot, og maong gipakita sa Ginoo nga dili siya makahimo sa iyang kaugalingong kusog, sa iyang kaugalingong gusto, sa iyang kaugalingon nga will, sa iyang kaugalingon nga mga desire sa kinabuhi nga makasunod sa Ginoo, nagakinahanglan siya og Dios sa iyang kinabuhi. Og kon si Adam
nagapanghangyo pa, nagapangayog tabang, nagaampo de sa Dios aron siya mahilikay ni ini nga klase sa kahoy, aron dili siya mamatay. Anaunta ang paghatag kaniya sa proteksyon sa Ginoo pananang tao. Umaw ka nang atong nakita kang Adam nga siya mismo wala maghatag sa iyang kaugalingon sa pagduol sa Dios, pangayog tabang, og mao ka na ang ato nga usa nga lesson karon pinakauna nato nga may baw-an niini ginahanglan gyud nato ang Dios. Kung si Adam kaniadto nagkinahanglan sa tabang sa Dios, labaw na karon nagkinahanglan kita sa ka Dios nga motabang kanato tungod kay humana nahimo na ni Adam, og tungod kay nahimo niya ang pagsupak sa Ginoo naa gayod ang silot na kaniya ana na kanato, og labaw na karon nga kita magkinahanglan og Dios nga motabang kanato aron mahilikay kita ni ining daghang makasalanan tungod sa kahibalo sa dautan, sa maayo og dautan. Ug mao ka nang ato nga mahisbaw-an ni ining duha ka kahoy. Atong gikinahanglan ang Dios higala. Atong gikinahanglan ng Dios mga kaigsuunan ko. Walay panahon, walay oras, walay yugto, walay segundo sa atong kinabuhi nga dili nato gikinahanglan ang Ginoo. Ug sa panahon nga kita wala mo duol kaniya, magatawag kaniya, magasalig kaniya, anaa gayod ang tentasyon o kita mo duol mo kaon ng bunga sa kahibalo sa maayo og dautan. Ug mao nang ma-experiensyahan nato. Mauna nga ato nga magamit kana nga kinaiya sa paghimo sa maayog dautan aron kita mapakitaan sa Ginoo nga kita mga huyang nga tao, kita mga dautan nga tao, kita nahulog nga tao, og mao kana ang ato nga pagtiman-an ang atong pagkinahanglan sa Dios. Sa ato pa kung makadungog kita ni ining kahoy sa kinabuhi o kahoy sa kibalo sa maayo og dautan, anaa gayud ang atong pagduol sa Dios. Dili ang pagduol ani nga kahoy. Dili ang pagpangitan ini nga bunga. Dili ang pagkaon ni ini, kundi ang pagduol diha sa Dios aron kita iyang pagalig-unon, pagatabangan. Ug kana nga pagduol ni ana iya kitang pagatagaan sa iya nga pagtabang. Umaw ka nang ato nga gisaligan. Umaw ka nang atong gilauman. O sa sunod nato sa ato nga pagtan-aw ni ini unya ato nga makit-an unsa gayod ang gihimo sa Dios, og kay makakita kita diha sa gihimo niya ato dayon nga ma-appreciate gayod unsa ka maayo ang Ginoo, unsa ka maayo nga iya kining gitanom para kini kanimo kanako kaigsuonan, para kini sa ato nga kaluwasan, para kini mapakita kinsa si Ginoong Hesukristo ang labaw nga maghigugmaon, manggiluloy-on nga Dios nga mo naghatag sa iyang kaugalingon para sa atong kaluwasan. Karon ato nga paminaon kining usa ka lawiton nga magpahinumdum ka nato unsaon gyud natong pagsalig kaniya. I am trusting thee, Lord Jesus. Nagasalig ba kita kang Ginoong Hesukristo? I am trusting thee, Lord Jesus.
Ang pulong sa Dios magpapadayon kita og ato nga tan-awon din unsang resulta sa dihang gikaon ni Adam o ni Eva ang bunga sa kahoy sa kibalos sa maayo og dawtan. No? Atong tan-awon din nga ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo og daotan, dili kini magahatag kanilag kahibalo lang sa unsa ang maayo og daotan. Kahibalo na sila ni Adam o ni Eve kung unsa ang maayo og daotan. Apan ang pagkaon nini mo ang pagkahibalo nila sa pag-eksperyensya gayud unsa ang maayo, ila na nang nahakit-an diha sa Ginoo og ang daotan nga resulta ni ining ilang gihimo. Og tungod ni ini atong nahibawan nga aduna gyud na eksperyensyahan nila ang kadautan sa resulta sa dihang sila mikaon. Humana og sa dihang nikaon sila nakahibalo kita nga ang silot sa kamatayon anaa na kanila. Atong makit-an kana sa Genesis chapter 3 verse 6 mingon dinhi og sa diha nga ang babae nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon og nga kini madanihon sa mga mata sa ato pa dinhi ang iyang kaugalingon mo iyang gitan-aw ang iyang gusto ang iyang gugma sa iyang kaugalingon ang iyang lust ang iyang hakog sa iyang kaugalingon para sa iyang kaugalingon ug sa kahoy nga pagatinguhawon aron mahimong maalamon siya mikuha sa bunga niini o mikaon o mihatag usab ngadto sa iyang bana uban kaniya og siya mikaon. Dili nato na paghisgutan ng daghan pang mga panghuna-huna niini ato gyung klarohon dinhi nga ngikaon gyud si Eva o niya mikaon pod si Adam og ang katuyuan nila kini madanihon sa mata kini usa ka kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong maalamon ana usab diha nga maayo alang sa pagkaon mo nang pinaka-primero the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life, ang kasalanan. In short, kini nga kahoy nagarepresent sa usa ka kahoy nga ana mo pili ka ba sa imong pag-disobey, sa imong dili pagsunod, sa imong dili pagtuman, sa imong dili pagpatuo sa Dios. Dinhi gipakita sa Ginoo unsa man imong pilion, pagtuo, pagtuman, pagsunod o ang dili pagtuman, ang dili pagpatuo, dili pagsunod. Ang tao mipili sa dili pagsunod. Ug mao na nga dinhi, klaro dinhi sa verse 7 og ang mga mata nilang duha nangaabli. Dili nga wala sila makakita kaniadto, dili sila nga mga buta, kundi na-eksperyensyahan na nila o sila nahibalo nga sila hubo. Nakita na nilang ilang kaugalingon. Hubo. O sila mitahi pag-usa sa mga dahon sa igos. Tanawa, imbes nga muduol sila sa Ginoo mga tabang naghimo sila ilang kaugalingon nga mga pamaagi para pagtabon sa ilang pagkahubo. Una nakit-an nilang ilang pagkawala diha sa sapot tungod nakit-an sa pag-abri sa ilang mga mata ng kasalanan, naghimo sila para sa ilang kaugalingon o pagtabon o mihimo alang sa ilang mga kaugalingon o mga tabon. Ilang kaugalingon. Walay paghisgot sa Ginoo, walay pagduol sa Ginoo, walay pagtawag sa Ginoo, walay pagampo sa Ginoo. Mao ka na, higala. Ug mao ka na ikaw. Nga wala gayod mo ila sa Dios. Wala mo duol sa Ginoo. Nagtuo ikaw nga ikaw lang magtabon sa imong kaugalingon mga sala. Ikaw mohimo sa pag-atiman sa imong kaugalingon aron matabunan ang imong pagkamakasasala. Wala ikaw mahimo, higala. Busa ang Dios ang mihimo niini. Sa dihang nakadungog sila, sa tingog sa Dios sila nanago. Mao kini kamo. Daghan sa ato nga mga katawhan karon dili gani maminaw nini nga radio program. Ngano man? Mao kini siguro ang pinakadili gusto nila nga programa tungod kay kini mao ay magaistorya nga sila makasasala. Kini ang pinakadili gusto nga programa sa danang programa dinhi sa DXMU tungod kay kini nagahisgot sa inyong mga kasalanan. Kini dili ninyo ganahan paminawon, mao kana sama sa pagtawag sa Dios diha kaninyo, dili ka mo gusto maminaw niini, dili ka mo gusto mopatalinghog niini ngano man ang inyong gusto paminawon ang katulang mga butang nga maayo sa inyong kaugalingon, makapalipay sa inyong kaugalingon, makahatag kaninyong maalamon og dili makahatag og kaluwasan. Busa ato makit-an din sa Genesis chapter 3 verses 22 to 24. Ug ang Ginoo nga Dios miingon tanawa, ang tao nahimong ingon sa usa kanato.
Wala kining pasabot nga nahimo silang Dios apan sila nakahibalo sa unsa gayud ang maayog dawtan, usa pagkahibalo sa maayog dawtan ug karon basin ikabot niyang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi. Amo kini ang delikado karon kay tungod sa iyang pagkamakasasala na karon mo kabot siya sa kahoy sa kinabuhi, siya matagaan og sa kinabuhi nga walay katapusan o mingon ang Dios dili kini mahimo, dili ikaw pwede niini tao o miingon siya dinhi og mabuhi sa kangturan busang Ginoo nga Dios mipapahawa kaniya gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta diin gikan siya niini gikuha ana ang pag-uma, ana ang pagpasingot, ana ang paghago, ana ang kakapoy, ana ang pagkapildi, ana ang walay ang pagkaalkansi, ang pagkawalay abot, na ang pagkainit, na ang pagkadagbaha, na daghang kasakitan, na daghan ang mga problema na tungod sa pag-disobey, pagdili, pagsunod. Ug mao ka na dili nato ma-question, dili nato ma-blame si Adam kay hangtod karon mao gyapon na atong ginapili. Bisan pa nimo kung saon nimo og dili mo pasanginlan nimo ang imong maginikanan og si Adam ug Eve nga mao na ingana ka tungod sa ila, ingana ka gitagaan ka karon og panahon nga mo decide unsay maayo ug dili, dito ka sa dili maayo. Dito ka sa dautan, dito ka sa ginadili, dito ka sa makamatay, dito sa makaimpyerno, dito ka sa mga butang nga makapalaglag kanimo. Apan mao ka na ang dili unta nato ang ay pagkahimuon. Apan mao ka ng tao. Mao na kinahanglan kitag mangluluwas ug mao dinhi mao nga siya mipagawas sa tao ug siya mibutang sa silangan sa tanaman sa Eden ug mga kerubim sa usa ka nagsigang nga espada nga nagaliso-liso bisan asa aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Magbantay sa kahoy sa kinabuhi. Walay makaduol na ini. Walay makaduol na ini bisan kinsa. Ang bugtong lamang makaduol ni ini o makakuha sa mao nga bunga nga mo'y mokabot mo hatag ni ini kanato mao si Ginoong Hesukristo. Wala na ipaglaom ang tao. Wala na ipaglaom nga kita makakaon ni ini nga bunga sa kahoy sa kinabuhi. Anpan nagapasalamat kita nga kinigihatag sa Ginoo dili kanato. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Gani dinhi sa Book of Proverbs gisgutan kini og kini nga bahin sa kahoy sa kinabuhi. Usa kini ka pagpakita sa kahibalo gayud. Kahibalo diin ikaw makahibalo sa unsa ang dapat nimong pagabuhaton. Ug mao kana ang pag-ila diha kung kinsa si Ginoong Hesukristo, unsa siya sa ato ang magkinabuhi. Ug mao kani napakita nga kung ikaw adunay gusto nga mukaon ining bunga sa kahoy sa kinabuhi, ang bugtong lamang pamaagi mao pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo, walay lain. Walay lain. Og mao bitaw na dinhi kung gabasahon ninyo dinhi sa Proverbs chapter 3, panultihon 3:18, mao kini ang mga dinhi miingon ang pulong sa Dios. Akong pagbasahon sa inyo, panultihon 3:18 mingon ang pulong sa Dios. Siya usa ka kahoy sa kinabuhi ngadto kanila nga nagkupot nganha kaniya og malipayon ang matag usa nga nagkapadayon sa paghupot kaniya. Kana nga klase sa tao ingon dinhi ang iyang mga dalan sa pagkamanindot ug ang tanan niyang maagianan kalinaw. Siya, kinsa siya? Ang kaalam. Kinsa kining kaalam? Wisdom. Mao kini si Ginoong Hesukristo. Siya ang bugtong lamang nga makahatag kanato. Siya ang usa nga kahoy sa kinabuhi nga ngadto kaniya kita makakuha ni ini nga pagkaon, ini nga bunga. Walay lain o kundili si Ginoong Hesukristo lamang. Panultihon 11:30 umingon ang pulong sa Dios. Ang bunga sa matarong mao ang usa ka kahoy sa kinabuhi og siya nga nagapangabig og mga kalag maalamon. Ha, tanawa. Ingon niya ang bunga sa matarong. Kinsa kan mang righteous, kinsa man ang matarong katong naa sa kaluwasan, naa diha ni Kristo. Og siya adunay kahoy sa kinabuhi. Unsa man ang kahoy sa kinabuhi? Mao ang pagpanaw og mga kalag. Ikaw mahimo usab nga source ni ini nga bunga, dili lang ikaw mga kabot o magadawat ni nga bunga. Ikaw usab magahatag ni nga bunga sa kinabuhi, sa kahoy sa kinabuhi ngadto sa uban pinaagi sa imong
dala sa pulong sa Dios, pagpaila kanila, pagdaog kanila gikan sa ilang kamatayon ngadto sa kaluwasan, paghatag kanila kinabuhi sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo. 13:12. Ito nakit-an ganiya unsa kaalaot ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayog dautan apan ani ang kamaayo sa kahoy sa kinabuhi pinaagi kang Ginoong Hesukristo. 13:12. Ang pulong sa Dios mingon, ang paglaom nga gilangan na gahimo sa kasing-kasing nga masakiton apan sa diha nga ang tinguha nagabot kini usa ka kahoy sa kinabuhi. Ang tinguha nagabot kini usa ka kahoy sa kinabuhi. Kini nga tinguha diha sa Dios. Kini nga tinguha diha nga gigasa sa Ginoo. Kini nga tinguha sa pag-abot didto sa kinabuhi nga walay katapusan. Si bisan kinsa nga nagabiay sa pulong pagalaglagon apan siya nga nagakahadlok sa sugo pagagantihan. Mao kanang sunod nga verse diha. Nagapaila nga kung kita magasunod sa pulong, kung ikaw karon higala, maminaw sa pulong. Dili nimo biay-biayon kini atong istorya karon. Dili nimo paghimaraoton, dili nimo pagsawayon imo nga pagpaminaon, imong pagasabton, imong pagaduolon sa Ginoong Hesukristo kay mao kini ang pulong. Siya mao ang Dios nga maghatag kanato sa bunga ngadto sa kinabuhi, sa kahoy sa kinabuhi, then naa kitay pagapaaboton. Kapitulo 15:4 mingon ang pulong sa Ginoo, ang maayo nga dila usa ka kahoy sa kinabuhi apan ang pagkamasupilo niini usa ka kalang diha sa espiritu. Sa kamaayo nga dila. Kung ikaw magadala sa pulong sa Dios, kung ikaw magawali sa pulong sa Dios, kung ikaw magasibya sa pulong sa Dios, kung ikaw magaistorya sa pulong sa Ginoo, kung ikaw magahatag sa pagtulunan sa Dios, ikaw nagadala niining bunga sa kahoy sa kinabuhi. Ikaw magadala og kinabuhi ngadto sa mga katawhan. Ikaw magadala og kinabuhi ngadto sa mga tawo nga nangamatay sa ilang pagsupak sa pulong sa Dios, sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. Mao kini ang gasa diha kanila. Higala unsa man ang imong gusto. Muambit ka, makigambit ka sa bunga, sa kahoy, sa kaybalo, sa maayog dautan nga magahatag kanimong kalisdanan ng pagsalig sa imong kaugalingon o pag-antos nga walay katapusan didto sa kalahi sa impyerno, o ang bunga sa kahoy sa kinabuhi pinaagi kang Ginoong Hesukristo nga ikaw magaduol kaniya, magadawat sa iya nga grasya sa kaluwasan, pinaagi sa paghinulsol sa imong makasalanan ug pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga siya lamang ang makahatag kanato nining bunga sa kahoy sa kinabuhi. Ato kining pagkatanaon karon sa atong pagpadayon unya sa atong summarize ni ini ana kitay pulong din o alawiton din we have not known thee as we ought. Wala ta makaila gayud sa Dios sa kun kinsa siya, og mao ka nang kadaghanan sa mga katawhan karon. We have not known thee as we ought. Pero kamo nga mga Kristohanon nakahibalo kinsa siya. We have not known thee as we ought. We have not known thee as we ought, more than thy wisdom, grace, and power.
We have not loved thee as we ought, nor cared that we are loved by thee. Thy presence we have coldly sought, and feebly longed thy face to see. Lord, give a pure and loving heart to feel and know the love thou art. We have not served thee as we ought. Alas, the duties left undone, the work with little fervor wrought, the battles lost, or scarcely won. Lord, give the zeal and give the might for thee to toil, for thee to fight. When shall we know thee as we ought, and fear and love and serve aright? When shall we out of trial brought be perfect in the land of light? Lord, may we day by day prepare to see thy face and serve thee there. Ang pulong sa Dios o ato nga pagkatan-aw na karon ang katapusang bahin ni ining ato nga pagtulunan karon o kini maghahatag kanato gayud sa final na nga pag-ila. Diha sa katapusang libro sa Biblia, diha sa pagpadayag o bugna bagha sa inyong mga Biblia, mga sa uban pa dunay Revelation o Apocalyptico o Revelation, the book of Revelation. Diha na to makita nga wala na kini maghisgot bahin sa kahoy sa pagkahibalo o kahoy sa kahibalo sa maayog dautan. Ang gihisgutan na dinhi ang kahoy sa kinabuhi. Kini nagahisgot na bahin sa mga katawhan nga nagaila kang Ginoong Hesukristo, nagasunod kaniya. Kini nagahisgot na kung unsa gayud ang ato nga pag-aabtan kanimo Kristohanon igsoon nga naay pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Una nato tan-awon dinhi kining Revelation chapter 2. Og dinhi gihagit sa Ginoo ang mga katawhan o sa kini kapagtawag diha sa usa ka simbahan diha sa Efeso nga siguro sila kaniadto nagasunod sa Dios apan anaa ang pagkawala na sa ilang paghigugma diha kang Ginoong Hesukristo. Mao kanang daghan karon sa atong mga katawhan diha sa kasimbahanan, wala nay paghigugma sa Dios ug mao din himingon sa verse 7 siya nga adunay dalunggan. Adunay ba kamoy dalunggan? Adunay ba kamoy dalunggan? Nakadungog ba kamo kanako karon? Klaro ba ang akong tingog? Klaro ba ang pulong sa Dios nga atong ginabasa? Mao kinang daghan karon, wala nay dalunggan maminaw. Kay naa nang mata nakapilit na diha sa mga Facebook ug unsa pa. Wala nay dalunggan maminaw sa Dios kay ang mata naa nagatutok ra sa TV, na nagatutok sa YouTube, na nagatutok sa tanan nga mga social media. Wala nay dalunggan nga maminaw. Gana karon paminawa siya unsa nga ginaingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia, ngadto kaniya nga nagadaog, ako mohatag aron
ipakaon ang kahoy sa kinabuhi nga anaa sa taliwala sa paraiso sa Dios. Asa na ang kahoy sa kinabuhi? Wala na dito sa garden sa Eden. Anaa na sa taliwala sa paraiso sa Dios. Kung ikaw makaabot didto, ikaw usa ka tawo nga naagayoy Kristo sa kinabuhi tungod kay ang Kristo lamang, si Ginoong Kristo lamang ang makadala nato didto. Walay lain makaabot dito sa paraiso sa Dios kung dili katong mga niluwas ni Ginoong Kristo nagatuo sa unsang iyang gihimo kanato og nagahinulsol sa atong mga kasalanan, misalig kaniya og siya nga mituo kaniya, ingon siya, nagadaog ako mohatag aron ipakaon ang kahoy sa kinabuhi. Nakabalo kita sinugdanan pa nga kini nga kahoy kung kini pagkakaunon mao kini magahatag kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana ang ato nga pagatan-awon higala. Og mupadayon kita dinhi Genesis chapter 22. Dinhi sa Genesis chapter 22 sa katapusan nga kapitulo sa ato nga sa pagpadayag dinhi sa Book of Revelation. Wala na may Revelation 23, 22 raman kutob. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo sa verse 2, diha sa taliwala sa dala ni ini ang diha sa matag kilid sa suba didto ang kahoy sa kinabuhi. O nagapasalamat kita nga wala na gitanom didto nga kahoy sa kahibalo sa maayo og dautan. Kahoy lang sa kinabuhi dito sa langit. Mga higala, wala na lain dito nga pag-aambitan nimo kundi ang kahoy nga magahatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw mo tuo gayud kang Ginoong Kristo mo salig kaniya. Mingon din mga nga mibunga og napulog duha ka matang sa mga bunga og mihatag sa iyang bunga matag bulan og ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa mga kanasuran. Imagine kini nga kahoy nagkalinlain og bunga magahatag kanato katagbawan, bunga magahatag kalipay, bunga magahatag kanato sa daghan pang pagmaya o paghimaya di sa Dios o gani ang iyang dahon makahatag pagkaayo sa daghang mga katawhan nga ang mga masakiton kaniadto nga naa sa kasalanan maayo diha tungod ni ining kahoy sa kinabuhi nga magahatag og wala nay katapusan kay nga kinabuhi tungod didto wala nay kamatayon, wala nay kasakitan, wala nay luha, wala nay daghan pa, wala nay mga problema, wala nay kasamok. Ana didto mga higala ang kinabuhi nga walay katapusan uban sa ato nga Dios. Og diha sa verse 14, bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi, ang pagtuman, ang pagsunod sa unsa ang kasuguan. Dili nga pinaagi sa sugo sa pagbuhat ni ini kundi pinaagi sa paghimo pagbuhat nato sa kasuguan. Kita makahibalo nga dili kita makahimo ni ini ug mao'y magatudlo ka nato sa pag-ila kang Ginoong Kristo nga siya mong atong mangluluwas. Adunay katungod sa kahoy sa kinabuhi ug mahimo nga mosulod agi sa maganghaan ngadto sa syudad, kita magasulod na didto. Unsa man ang gusto nimo higala? Langit o impyerno? Di naman kinahanglan nato ipangutana, no? Bisan mga bata kung atong pangutanon kay balo sila asa sila gusto mo adto. Parang bugtong lamang pamaagi kita makaadto didto pinaagi ang Ginoong Kristo. Kung moabot ta didto sa paraiso sa Dios, ana didto ang kahoy sa kinabuhi. Mao na nga kung dili kita magatuo nga adunay kahoy sa kinabuhi nga gihimo diha sa Book of Genesis, wala kay paglaom, dili ka mag-abot didto, wa kay paghandom ni ini nga klase sa kahoy. Mo na nga itong pagkatuuhan ang pulong sa Dios cover to cover sinugdan hangtod sa katapusan kay naa dinhi ang kahoy sa kinabuhi. Kahoy sa kinabuhi. Ug matod pa dinhi gani gibas atong pagbasahon ingon dinhi ug mahimo nga mosulod agi sa mga ganghaan ngadto sa syudad ug dinhi sa verse 19. O kung adunay tao nga mukuha gikan sa mga pulong sa basahon ni ini nga propesiya, ang Dios mukuha sa iyang bahin gikan sa basahon sa kinabuhi o gikan sa balaan nga syudad o gikan sa mga butang nga nahisulat ni ini nga basahon. Kung dili ikaw mo tuo, dili ikaw mo salig, dili ikaw mo ila, kung dili ikaw mo tuo ni ining atong giistorya karon, samara nga imong gikuha, giwala ang iyang nga pulong, giwakli nimo, gilabay nimo, gisalibay nimo, wa nimo pagadawata. Ikaw dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan.
Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, o Dios nga labing gamhanan. Nagapasalamat kami nga ikaw nagapadayon sa pagtudlo kanamo. Ikaw nagapahinumdom kanamo. Ilabi na Ginoo sa kaluwasan nga imo nga gihatag pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Hinaot daghan sa mga kanakan nimo magmalig-on sa ilang pagsalig kinsa ikaw unsa bagid ang imong plano kamaayo gayod. O sa among pagtuo nga ikaw nagatanom ni ini nga kahoy sa kinabuhi didto pa lang sa Eden, ikaw usab naga-promise nga kini nga kahoy imo nga ipakita didto sa imong lugar sa paraiso nga imong giandam alang kanamo o kami pakigbahin ni ini tungod kay ikaw Dios nga nagaandam ni ini para sa imong makanakan. Salamat o Dios nga bisan pa ang tao nahulog sa pagpakasala, ikaw nagahatag og usa ka mangluluwas pinaagi ni Ginoong Jesucristo. O dako namo nga kalipay nga ikaw Ginoo nagaabre sa among kasing-kasing aron kami makatuo makaila kaniya. Ampo kami nga ikaw padayon Ginoo nga magatabang kanamo sa pagsunod sa imo nga kabubuton, pagpaminaw sa imo nga pulong dalang tagaan mo kaming mga dalunggan nga maminaw gayud kanimo. Kining tanan namong ginaampo, ginahangyo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among mangluluwas, among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Diyos, ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Diyos. Ang Diyos Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan, ang pulong sa Diyos.